dili kayo ko katuo nga nung gibuhat to bisan kang ngit-ngit sa dalan nabalan mo ako ngalan gitawag mo gayud ako di man kinahanglan imong gunit di ko magabuhi imong sit-sit imo kong gibaligi gibuhat ang tanan di man unta kinahanglan kung mga imong gipalaban wala ko kabalong ano nga imong man kong giadto dili kayod ko katuo nga nung gibuhat to bisan kang ngit sa dalan nabalan mo akong dalan gitawag mo kayod ako di man kinahanglan Mabungahong udto, mga igsoon. So ako sa i-share igsoon na tong live. Okay? So, kumusta mga igsoon? Pasensya na medyo late atong start sa atong live. Tungod kay mura og mingaw pa manggod ganina niya natulog pa ako ang asawa og nami yung people ganina kay ang overnight gabi nahuman og alas 2 batulak. Alas 2 na sila nahuman og katulog. Nahuman og prayer unya dugay ng mata sa ganina. That is why wala ta kasayo og live igsoon. Salamat sa Ginoo kay mag-start na ta karon okay pa. So mauni pamahaw o paniudto na to. Kaya alas 12 naman. Lami sa paniudto Brad samtang maminaw sa pulong sa Ginoo. Thank you Brad. O kuanday brother, nagtanaw man karon sa birthday nimo ba? Kanang gusto akong mga youth uban lab nga muuban daw nako. Okay na brother? Comment. Gusto sila muuban nako ba niya? Ganahan mo anha sa diha. Basing ganahan sila mo na diha kay naay resort bitaw ganahan sila magligo-ligo unsa man. Okay bawo, pero makikistorya sa ko nila. No? So dunagagad ko nimo Brad ug unsa man gid no. So again, mabungahong ka udtuhon mga igsoon. Unya mag-start na ta sa tong live. Blessed day, Pastor, watching while working. Aying Lin. Okay, thank you, sister. Namo sa akong prayer. Regards ko ni Aying. Aying ba to? Mga igsoon. Alright, so ni mo ang partner. Hello, Pastor, watching here from Saudi Arabia. Tres Malditas. Okay. Anyway, before I proceed, so uban matinga, siguro nakasulob ko ani, no? Para cert na mo na igsoon kay isip, ayaw lang ko kukumin ninyo, no? Ako aning gisuod sa karon kay katulagi akong giingon nyo the other day nga na ami Brad ba nga namatay na disgrasya ni taliwan na nining kalibutan o niya nagchat-chat pa mi ato dili jud may bawaan ang kamatayon igsoon way pili mabata man ka mabatan-on tigulang no so sayang ba no so maoni kasulob ko ani dili ni nako pinalit hinatag ra ni sa mga Brad nako nga na bless pod sa akong kinabuhi ingon nga ako may tigiya nila igsoon no? So ayo lang mo kasuko igsoon nga naingani niya kay once masuko mo nako nga nagsuot ko ani di sa ganahan ako mga Brad ana nganong kay mura man gud mi gihukman ninyo no pero naay katuyuan ko igsoon nganong naani siya no again start na ta mabungahong kaudtuhon unya pasensya na wala ta nagsayog live igsoon kay naay mga kakulian unya ang atong topic for this morning igsoon is interesting sad kay ni siya kay ako ani siyang ipadayon kay balo naman mo na ako i-post ba ang uban niingon nga nasuko daw ko sa akong kuan ba tungod atong nagbasa akong anak ba nasuko daw ko or something wala igsoon
honestly nalipay ko kay na-realize na ko or ang mo pasabot ani Igsoon is akong anak medyo ni tuhop na ang iyang pag-share bitaw. Naapektuhan na ang yawa Igsoon sa akong anak. Mao na akong anak gibirahan nga 7 years old nga makaingon tag wala pagribuot. Pero okay ra Igsoon nalipay ko niya. Mao ni nga akong ipadayon ang topic about sa atong mga anak nganong kinahanglan man gyud nga ang anak tudluan, giyahan, bunalan, pantunon, kastiguhon, no? So it's biblical Igsoon ato ang kuwaag base ang Bible unya kay maom sa ni akong gihimo sa among anak good unya it's biblical ba no? So amo lang gi-apply ang giingon sa Bible para ang among anak mo tubo nga naay kadlok sa Ginoo mahimong buutan sad no. So mao ni ang ato ang nabutang diya sa caption Igsoon is nganong ang atong mga anak kinahanglan man tudluan, giyahan, no, or unsa may atong buhaton Igsoon basta nganong need man gid sila nato mga ginikanan. Okay? So kita naa sad tay tubag anak kaugalingon. Of course kay murag practical ra man kay na siya nga pangutana apan ang balaang kasulatan naa say gisulti about ana. So ato ang pa sultiyon ang pulong sa Ginoo about ani Igsoon. Mabungahong kaudtuhon from Canlaon City, Negros. Singa na to. Zip Blanco Sergio. Thank you, Igsoon. And again, salamat sa inyong pagpaabot. Unya, kung Igsoon ka nang akong shout out karon ang atong mga followers. Praise God, naabot na tag 164,000 followers. Nak, kuto gisugo og love ka ng tubig, no? Naitaw simbahan love. So, padayon tayo Igsoon ang sawa kong kaistorya kay kuan lagi ka ng katong naining bas ba? Iya mang gichatan god. Kaya basta na kuan na siya ba no? Sige, ako amo ra man ang gi-ignore Igsoon nga. So, mao na nga ako lang gi-post ang katong pagbas bitaw niya sa kong anak kay gusto ko nga makorek pod siya nga di pod maayo kay amahan ba siya, no? Nya usab pod wala man ako tudloy akong anak ko kadik-adik. Wala tudloy ako binuang makadaot nga bisyo. Mao na nga Wait sa. Nalagilap. Painaye ka. Kusog. Wait sa, mga Igsoon. 88 viewers pa man ta. Ayan lang siya pa kay pakusgilap. Kay nakadungog ko ba na nag-practice sa simbahan sa Baddo mong pero dayon ta. Again, balik ko na ko no. So, akong gi-post to siya Igsoon tungod kay gusto ko nga katong tawhana nga nagbasa kong anak nga nag-share overs makorek sad no kay ang tao Igsoon nga sayop dili siya makabalo sa yang sayop kung wala po'y mo correct niya, no? So, since iya mo kong gi-block, so, naka-screenshot ko daan. No? So, mao na Igsoon nga, akong gi-post diri para makorek, unya mo apel, saan mo correct niya. Kita ko sa comment, daghan. Ginapat to yung mga suko na kayo, kay nag-wild ba, kichatan siya, gitawagan. Kasabot man ko kay, naman ko tayo mga followers po diri Igsoon nga basta di lang nadyo tayo mga followers diri nga dili pa yun ingon nga let's say mga lawom juga nga Kristohanon bitaw dili pa kayo mature spiritually niya di kalikayan nga kuan jud ka nang masuko sila ban labi na katong duol sa kong dughan nga kailagid na ako kung kinsa ko sa una unya basta naay kanang naay mga background bitaw nga mga ngit-ngit kaayo suko gid sila nga nagkalat ba na sila no basta mao na nga kung silang ginaan relax lang ta brad kay anatas Ginoo niya di man kalikayan no. So ang purpose nako nganong gi-post nako siya wala ingon nga nasuko ko or ning balos ko no gipakawawan ako sa no ako lang siyang i-correct gi-block man ko niya ako ram day yang gi-block niya gi-search akong asawa na ubang na mga friends nako sa Facebook or followers nato wala man di ay no abi kog nag-deactivate wala man di ay no. So gusto lang ko nga naay mo correct niya kay kung ang tao Igsoon ingana bitaw luoy ang pamilya para nako luoy ang kinabuhi
nga manghilabot sa uban nga nagpromote ang usa ka bata og maayo or makaayo pero gisaway bitaw gibash bitaw nga na ba. So mao na igsuon nga okay naman wa man tay problema da anad kay ko na igsuon. So pasensya na sad mo ang uban nagtuo ba kasabot ko ninyo nagtuo nga ning nasuko daw ko na apektuhan wala jud ko na apektuhan. Sanay ko na igsuon unya. So more than 12 years na ako nga nagsige og share sa pulong sa Ginoo. Sanay ko ana pa ko uwawan. Dahil time nga ning ingon nga ayaw magtuo na ako kay sige pa daw kog suyo kog syabo. Tara karon nasakit ang uban namatay na. So mauna nga sanay ko magisgot og sakit nga storya paglutos. Kinaon ako na igsoon. Grasya tanan sa Ginoo nga na-overcome na ako. Mauna nga wala ko masuko, ako lang gusto nga i-correct siya. Amen. Unya ang atong topic karon is very interesting for me is because ako ni siyang i-connect nga nganong ang atong mga anak kinahanglan man gyud tudluan nato. Giyahan nato sila paduol sa Ginoo. Kung makasala bunalan nato. Ang Bible igsuon nagtugaan nga bunalan gyud nato atong anak. Pero di pud palabi ano? Nya ato silang pasabton kung unsa ilang sala. Basta ato silang disiplinahon nga uban sa Ginoo. Mao na tong topic karon igsuon no. So exclusive ni siya para sa mga ginikanan o para sa mga igsuon nga naay mga bata pod nga mga manghod nga giatiman ninyo para ni natong tanan. Apil ko ani atong pasultiyon ng balaang kasulatan. Amen kay according to Dr. Jose Rizal ang kabataan daw paglaom sa nasod. Okay? So dili sila mahimong paglaom sa nasod kung bata pa lang sila walay mugiya nila. Kung mga likoy na sila no, mga mahimo silang dautan. Saon pagkahimo nilang paglaom sa nasod. Amen. Mao na nga kinahanglan giyahan sa nato. Dili mahimong effective ang giingon ni Dr. Jose Rizal nga mahimong paglaom ang mga kabataan no kung walay motudlo nila mugiya sa kamatuoran or sa saktong dalan nga maghatod nila sa hayag nga ugma. Amen. So before that, shout outs na ng mga OFW in different places, different countries around the world. Nak tagayragog kog tubig na. And then shout out ako tanang mga seaman diha nga nagpahipi. Na kay dakong blessing Kuya Itski. Wala to nang kuan to sila, wala niya gipailang yang kuan nga paabot ra niya gitagaan gali siya number daw. Gusto siya makikistorya. Si Brad Jumar. Oh, niya. Yo, mo lagi. Gitagaan daw siya og number. O niya patawagon daw niya. Di man daw mutawag. No? Anyway, kung asawa tayo ka istorya, iksoon. Maulagi. Okay? No, and then, shout out na ko tanang mga followers, mga subscribers, da mga iksoon. Subscribers ani nga page og sa ato ang YouTube channel. So, wala makabalo iksoon. Atong YouTube channel, Mabungahong Kristohanon gihapon. Kunya ang link naa sa caption ani nga live iksoon, no? So, ang reason nga nung naghimo kog YouTube channel tungod kidaghang nag-request sa nako ana kay mas dali daw ma-save, ma-download unya. Ug na i-wifi pwede ra i-download i-save unya. Kung naa siya sa lugar nga walay wifi, makakita gyapon ta, no? Mas comfortable ang YouTube. That is why naghimo ka to. Unya mao to ning abot ta og kuan na karon. Dili pa ta daghag mga subscriber kay bag-o pa man ni. 800 plus pa. Unlike sa atong page karon igsuon nga grasya sa Ginoo nga gipaboran si tas Ginoo na today naabot og 164,000 followers sa Mabungahong Kristohanon. So akong gidaig ang Ginoo na igsuon kung wala siya wala sadta. Kaya ako na ning balik-balik igsuon sa social media dili jud kaayo daghag viewers ang Pangginoo. Ug nay mag-share sa pulong sa Ginoo dili jud kaayo daghag followers, daghag likes and share. No, kumpara ng mga comedy or unsa man mga kalingawan, binuang, uban binastos. No, mga laway dali ra na mo viral, normal na. Realidad man na siya, no? Pero by the grace of the Lord igsoon, this time ning sakat naabot og 164,000 followers unya. Salamat day kayo sa for inviting your friends and loved ones in the
to follow our page or i-mention niyo sila diri sa comment section yung gidala ba. Although ang uban dili ganahan gidibati ko, ang uban wala mo angay, pero ning respeto ra man puta nila kay wala man ta nang hilabot, no? Wala ko nang ligis og relihiyon. Then kadungog kakita sad mo igsoon nga ang uban ay mangutanan ako dire kung unsa daw ang ako ang religion, dili gali ko motubag. Simbahan dili sad ko motubag kay the only name nga akong gipaisa sa ani nga page igsoon is the name of Jesus Christ alone. No? So gusto ko nga wala laing ma-involve ani ngalan lamang ni Jesus. Amen. Mao na igsoon nga salamat kayo, salamat sa pag-invite sa inyong mga friends and loved ones, families nga mo follow sa page na to igsoon. Kabalo na mo nga naadyoy daghang nahitabo ani igsoon, no? Daghang mga kinabuhi gibag-o sa Ginoo. Sukad naabot sila ani nga page igsoon. Dili tungod nako, no, instrumento lang ko sa Ginoo nya. Kung wa si Lord, wala sad ko, no. So himaya og dungog sa Ginoo ra gyud na igsoon. And right now, kung shoutout tanang piniriso, mga brad na ko, Lombia City Jail, tanang mga banggitan diyang kriminal nga gibag-o sa Ginoo. Again, salamat mga brad. Shout out Brad Ungas, kay long live kanunay diha. Og sa mga brad na ko diha sa Lombia City Jail nga maoy nangulo sa hapsay og kalinaw ana nga prisuhan. Okay? So salamat sa pag-abi-abi ninyo sa dihang ning bisita ko, actually gi-invite ko ninyo. Salamat kayo. O sa kaadlaw makabalik ko diha sa CDO sa Cagayan and looking forward nga makabisita diha og balik. Okay? Shout out Lombia City Jail and of course Medina Municipal Jail sa Misamis Oriental Occidental Oriental o niya tanan-tanan Cebu City Jail, mga brad na ko diha, bahay ni Kuya Brad Ari, shout out Brad Renz 999, shout out tanan nga mga naa sa prisuhan na amos kong kasing-kasing kabalo na mo ngano tungod kay kung naa may mga nakasabot ninyo, usa ko sa unang nakasabot ninyo. Once upon a time, usa sad ko sa gihukman, gidaog-daog, gipakauwawan, salot sa katilingban, apan karon gitagaag paglaom sa Ginoo, no? So shout out tanang mga Piniriso, Luzon, Visayas and Mindanao, and of course tanang mga jail officer, mga warden, tanang mga higala na to sa Armed Forces of the Philippines, tanang mga military, Philippine Army, tanang mga nasa mag-message na ko, nasa mga Philippine Air Force, okay? Unya security guard, BFP, Bureau of Fire Protection ay daghan. And of course, tanang mga kapulisan, okay? Tanang mga kapulisan sa lain-laing dapit, Luzon, Visayas, and Mindanao, mayong pagtanaw, mayong pagpaminaw, maayong adlaw, Camp Osmeña, Cebu, akong brother, kababata, Sir Paul Acosta, Sir Rudy Abergonzado of Davao International Airport nga na-sign, and then, diri sa amo, sa Barracks, Tagbilaran City, o sa hipi na mo, diri sa mga Clarin Police Station, okay? Pastor, dito ko na bag-o katong gitudluan ko sa akong tiyo, Senior Pastor nga, naputol, igsoon. I-shout out lang tika. J. Blanco Sergio. Okay, God bless. Salam. Di normal. Di daw normal. Igsoon tong nang bahas na to. Ingon akong asawa. Yang gichatan lahi daw. Dili jud ingon nga kuan ba. Sumao day naka-share siya ingaton. Brad Ryan Galaneda, maayong buntag pastor. Daghan gyud tao na dili gusto og yes. Normal na siya, Brad, kay according to 2 Timothy chapter 3, lahi jud magkadautan ang panahon, ang adlaw sa katapusan, magkagrabi ang kadautan. I-ignore ang kamatuoran, mas tuuhan pa ang binuang kabakakan, no? So normal na siya igsoon, so sabutaan na, no? Basta as long as naay opportunity nga mo korekta, i-correct na to igsoon. Pastor, to God be the glory, it means si Big Boy Itski gidihugan. Gidihugan na daw kana kay nanay ning lotos nimo. Dali ra gud nak. O dara akong anak nga gibaso. Di gyapon ta mo undang nak no? Di. Di asa mo undang ni. Naliwat na ko na igsoon, so kita nyo diri igsoon nga kung kita ang uban moingon daw comment niya isog daw ko mo share sa pulong sa Ginoo. Ang anak gitrain sa din ako. Actually, every time nga mag-preach ko diri sa live, nagtanaw siya na sa atbang or na diri skilled na ko igsoon. Kay gusto ko nga ma-influensya sa akong gibuhat nga maayo.
Kay kabalo na mo, as what I have said, di ko gusto nga akong anak maparihan ako sa una. 12 years old pa ko nakasuyok og siya buhig so on. Until 28 years old, diha pa ko mingduol sa Ginoo. Mao na nga, by the help of God, igsoon, together with my wife, among gigiyahan na mong anak muduol sa Ginoo. Amen. So let's pray. Okay, let's welcome the presence of the Lord. Shout out 100 plus viewers. Atong i-welcome presensya sa Ginoo igsoon kay wala tay mahimo. And then kung magsalig tas tong kaalam nga kalibutanon sa dihang mag-interpret ta sa Bible, dili na tumatugkad. So let's pray. Let's invite Jesus. So again, wala ta nag-isag relihiyon diri. No, I respect all religion. I respect all doctrine. At the end of the day, tagsa-tagsar man gyapon ta matubang sa Ginoo. No? So dili sad kumuhukom nila, no, kay tao ra man sad ta, tanan. No, basta nga na ra sad akong nature igso ano. Mas ipalabigid, mas mayo man guning. For me, respect begets respect man gud. So kung motanom kag respeto, mo ani sad kag respeto. Nara nila kung di ta nila respetuhan, basta kita kamao ta mo respeto sa isig tawo nato. Kay magunsa man kung graduhan ta kayo, professional ta, pero dili ta mo respeto, labaw pa tas way graduhan naman good, no? So INC man siguro to pastor ang nibahas nimo. Yes, INC siya igsoon, dili siya Katolik. Punyadaghan kog amigo nga mga INC butan man, di man pareha to. So ihapon to igsoon, no? So nangalimi diri mga silingan, di man ingato, silent ra man. So asin lehilaw to. Unya looy siguro to kinabuhi ba kay kuan manggod kung unsay naa sa imong kasing-kasing mo gawas man sa imong babagot siguro questionable sa tong pagkaamahan. Dili ko mohukom pero makita man gud sa lihok, no, ana na siya. Mo reflect sa atong binuhatan kung unsa nga atong nas kasing-kasing. Okay? So anyway, let's pray. Hallelujah. Father in heaven, we come to you. We come into your presence this morning with a humble heart. Thank you so much, Lord, sa lain na po nga hikahigayunan nga imong gihatag kanamo Ginoo. Laing tsansa, laing panahon diin mamalandong na usab kami sa imong pulong. Ug nining taknaa Ginoo, sa dili pa mi mamalandong sa imong pulong unas tanan, susiha among kasing-kasing Ginoo. Among pagbati, among unahuna Lord, kung na kay makaplagan, makit-an mga butang nga wala mi kabantay, nga wala day ka nahimaya pasaylo ami. Lord, tao lamang mi, unya, usahay, because of our imperfection, magtuumig sakto among gihimo, pero sayop day sa imong pananaw, kay ikaw man ang perpekto nga Dios. So Lord, dili mi perpekto nga sama nimo, maong pasaylo ami kung nami nahimo, nga wala mi makabantay, nga nakasala na day minimo. And then, andama among panudlanan nga espirituhanon, aron among masalod ang espirituhanong panalangin nga imong ibubo kanamo this morning. And Lord, I pray, tagay mi kasing-kasing mapainubsanon, madinawaton, o labaw tanan, willing musunod sa imong pulong. Tagay usab kami kaalam nga langit nun, aron among matugkad imong mensahe Ginoo. Og I pray, Lord God, sa tanang mga viewers karon bisan asa maabot ni nga live Ginoo. Luzon, Visayas, and Mindanao, around the world, Lord God. Kutob sa makadungog ni ini nga live Ginoo, ipabati imong gahom, imong presensya, imong dihog, imong hikap, ang lihok sa Espiritu Santo, imong ipabati kanamo Ginoo. Og I pray also, Father God, nga walay makabalda, makababag, any distraction or spirit of distraction. Right now, I rebuke it in Jesus' mighty name. I declare victory right now, Ginoo. Ikaw lamang among ipataas, wala mi nag-isang relihiyon, Ginoo. Salamat sa kalinaw o kalipay, kahapsay, samtang mamati mi sa imong pulong. Holy Spirit, this is your moment. Let your will be done. This is our prayer in Jesus' name. Amen. Hallelujah. So, 115 viewers this time. Maniod to da igsoon pulong sa Ginoo. Actually, wala mi pamahaw pa. Wala tanan. Sanay mi na igsoon niya. Pero gipalabi na mo ingani nga maka-share ko atong pakanon ba atong kalag ba. Okay? Let's go. Again, our topic for this morning is about
our children. Nganong ang atong kanakan, ang atong mga kabataan, atong anak, igsoon, or ang mga bata, kung wala pa mo'y anak, batanon pa mo, pero naa mo'y mga manghod nga mga bata, nganong kinahanglan man sila tudluan, giyahan, disiplinahon, bunalan kung mahimo, kastiguhon. Ngano man, Biblia atong pasultihon. Okay? Daghan kay nag-reference direction. Praise God. Anyway, igsoon sa ako ang mga friends and loved ones and mga followers nato sa Bohol. This coming July, this month, 15 to 18, naami youth camp niya. Usa ko sa speaker, murag sa last night ko. Wait sa ay nag-message na ko. Okay. Yara. Okay, with a team called to serve. Gibutang man diri featuring mabungahong Kristohanon. Okay. Wait sa igsoon ning chat na ko ang kuan sa youth camp, murag usa sa organizer. Wait sa mga igsoon while waiting for the others. Okay? So, again, sa siya kanus ani Youth Connect Movement Summer Youth Camp present Called to Serve. Okay, Called to Serve. Ang tema na mo nya featuring mabungahong Kristohanon. Ako man ay kuan ani noon. Okay? And may tabo ni sa igsoon this coming July 15 to 18, 2024 at Camp Caris Kasate, Obay, Bohol. Okay? So, shout out, watch out for us, igsoon. Naritay youth camp, okay? Diri sa Bohol. Taas nindo ni matagbaw ta ni igsoon kay mag-start sa July 15 to 18. So, mahulog siya og 3 days and 3 nights unya sa 18 maybe morning uli. At may tabo sa Camp Caris Kasate, Obay, Bohol. Usa ko sa speaker ani igsoon. Okay, speaker daw ko sa nadiri sa last akong gimong tanang asa ko dapit ani mawali ming tubag diri sa last day pastor sa gabi revival night bali pastor. Okay. So last night ko, see you. Ubay, Bohol. Let's proceed. Uy. Wow, congrats Ubay, Bohol. Nakapuyo ko sa una pastor. Pandemic time from Brother Richard Joseph E. Tolentino. Ay, maya, sige no. God bless, igsoon. Ako sa reply yan, ha. Wait. Kay start na taron, oh. Kani laging busy kay tadi. Man, pwede di na to reply yan, igsoon. Okay, let's move on. This time we have 129 viewers. Again, shout out 164,000 followers of Mabungahong Kristohanon. Wow, himaya sa Ginoo. Okay, let's start. So, again, ang atong caption da igsoon, ibutangan ako. Nganong ang atong mga anak kinahanglan man giyahan, pantunon, or kastiguhon, or basta, ngano man. Okay. Ang tubag ana una mga igsoon na, atong patubagon ang pulong sa Ginoo. Panultihon 29:13. Okay? Again, according to King Solomon, ingon sila, the wisest king in the Bible, in the book of Proverbs, chapter 29, verse 13, or Panultihon, kapitulo 29, 13, versikulo 15, ingon direo, paminaw mo, mga nanay, tatay, ginikanan, ate, o kuya, listen, ingon dire, si Haring Solomon sa Panultihon, or Proverbio 29:15, nag-ingon dire, ang pagbadlong ug ang pagpanton, bunala panton, makaayo sa kabataan. Kung pinatuyangan ang usa ka bata, mahimo siyang kaulawan sa iyang inahan or ginikanan. Again, ako balikon pagbasa igsoon. Ang Panultihon 29:15. Ang pagbadlong or pagkorek, pagtudlo, paggiya or pagmatuto
ug ang pagpanton apil na ning pagbunal pagkastigo igsoon makaayo sa kabataan. Kung pinatuyangan ang usa ka bata, mas spoiled no, mahimo siyang kaulawan sa iyang mga ginikanan, inahan o amahan. Ang Diyos magapanalangin sa iyang balaang pulong. This morning, igsoon, this time, gi-remind ta ni Solomon igsoon nga unsa kaimportante ning paggiya sa atong mga anak, pagtudlo, pagmatuto, igsoon, pagpanton, pagdisiplina, pagkastigo, pagkasaba, igsoon. Hoping, Pastor, makayot ka mo pohon diris Canlaon City. Sige! Invite lang ko kay anhaon na to na. Actually, igsoon, nag-anha na ko sa Canlaon. Mga 3 times, dili pa kuminyo, sige kong invite diha Canlaon. Mao ba na igsoon katong naay dako king kahoy, nagali ko picture ang dako kayong kahoy bitaw nga dili magakos even 30 people. Okay? Negros. Okay. Balik ta. So, this morning, balik ko na igsoon, gipahinumduman ta ni Haring Solomon ang maalamon nga hari. Kung unsa ka importante, kung unsa ka mahinungdanon nga ngatong mga anak, bata pa atong tudluan. Bata pa atong giyahan. Bata pa atong i-correct igsoon. Okay? Kay ngano man, badlungon, kay ngano man, or pantunon, kay makaayo daw kinis kabataan. Kay kung ang mga bata daw atong patuyangan. Okay? Anyway, before we proceed, unsa day naa sa bata? Okay? Nara, ako mong tagaan og laing reference igsoon. Nganong ang bata giyahan man nato? Kay ang gingon diri, ang badlungon ang bata pantunon kay makaayo kini sa kabataan, kay kung ato na silang patuyangan igsoon, mas spoiled sila, and then aside from that, kung mudako sila, basin maghatag sila og shame, kauwaw sa atong mga ginikanan. Okay? Basin mudako sila mapriso ra. O unsa man diana igsoon mahimong dautan. Okay? Badlungon, makadaot sa tong dungog kay unsa gali may tabo sa mga bata igsoon, siyempre pagan jud ang ginikanan. Kay moingon man ang kadaganan, kinsa man mga ginikanan ni kisay mama o papa ni. Nganong malito man iyang anak? Nganong iyang anak maom ni kabantay mo? Di ba? So mapagan ang ginikanan. So niingon diri igsoon kung ang bata daw pinatuyangan nato, di nato tudluan, di nato pantunon, posible nga mahimo siyang kaulawan sa iyang mga ginikanan. Now, kay ngano unsa day kinaiyahan sa bata? Unsa man day naa sa bata nganong kinahanglan man siya tudluan, tanawa. Panultihon again. Ingon na po si Solomon sa Panultihon 22:15. Okay? Listen carefully. Mga nanay, tatay, papa, mama, daddy, mami, ug mga batanon diha nga naamoy mga or wala na moy ginikanan pero naamoy nabilin nga mga kuya ug ate, naamoy mga bata nga manghod. Tanawa? Listen carefully. Panultihon 25:15. Ingon diri, kinaiya, darang kinaiya sa bata. Kinaiya sa mga bata ang pagbinuang. Kaya wa may buot. Og ang pagkadanghag. Ang bata daw igsoon kanang kinaiya na daw niya nga magbinuang. Kay, syempre wala sila kay balo kung say maayo og dautan. Na po'y word nga, og ang pagkadanghag, danghag sila. In other words, mga igsoon, ang bata, anything, pwede ilang buhaton. Bisan ang dautan, mahimong maayo para sa mga bata. No? Kaya nga naman, Pastor, kayong bata wala man kay balo, o kunsay maayo og dautan. Walay buot. Mao nang gihanan sila, no? Sige ngon re, kinaiya sa mga bata ang pagbinuang ug ang pagkadanghag. So, natural sa mga bata igsoon, nga danghag sila. Mao nang kinahanglan sila giya nato mga ginikanan. Dili kay support na magkuwatag maid, unya ikaw rin bahala na, maid, ay support na kwarta. No, sayop na. Daghan kog na interview sa prisuhan, igsoon. Paminaw mo. Kabalo na mo sa usa sa akong ministry, piniriso. Mga kriminal. Okay. Daghan ko gi-interview sa prisuhan, igsoon, mga kwartahan, arangan. Ngano man nagdako ko pastor nga wa akong ginikanan, nagtrabaho abroad. Nga naa mi maid, binatuyangan rami pastor, na ikwarta, walay problema sa financial. Pero kulang mi og pagtagad moral or unsa something ana. Nakinahanglan mi sa presensya sa among ginikanan pastor. Kay lahi gyud mo giya, lahi mo tudlo namo ang maid. Kuha ninyo? Mao na igsuon niya ang bata igsuon. Kinahanglan og giya kay nga naman normally ang bata danghag na. Siyempre bata wala kabalo kung say maayo og dautan, way buot. Okay, way alamag.
kinanglan siya pantunon, kinanglan siya giyahan. Okay? Mao na igsuon. Nya ang ingon si Solomon, apan ang pagpanton makahimo kanila nga buutan. Kinanglan pantunon, kinanglan siya bunalan. Amen? Ayaw lang po palabi bunalan nga kanapong igo ra niya. Kay basin ma-child abuse na mga delikado, no? Okay. Kanang igo ra pod sa bata, unya aside from that, inig, bunalan kintay nato akong anak gali, bunalan gali ni namo, maluoy mi usay kahilakon mi mo bunal, pero biblikal man na. Dili makamatay ang bunal nila. Amen? Kinahanglan, ato silang bunalan, niya atong pasabton. Nga mao ni anak, dili maayo imong gihimo, dili malipay ang Ginoo kay ingon si Pablo sa Efesos 6:4, fathers, do not provoke your children to anger. Okay? Dili na to sila pasukon, pero but bring them up in the discipline and instruction of the Lord. Kung unsa ang ato ang nakatunan nga pagdisiplina nga may kalabutan, Kristohanong pagdisiplina igsuon, ato nang i-apply sa Ginoo niya. I-appeal na to ang Ginoo kay abi ni igsuon mao ni bisag kung sao na to panton, bunal, disiplinas tong anak, kung dili na to i-appeal ang Ginoo tong pagdisiplina, dili mabag-o, dili matulid atong mga anak. Ngano man, kita-kita ra di ta kabag-o tong anak. Appeal gid ang Ginoo. Maning ingon sis ni Apostle Paul sa the book of Ephesians chapter 6 verse 4. Bring them up in the discipline and instruction of the Lord. Pagdisiplina nga may kalabutan sa Biblia, sa pulong sa Ginoo. In other words, atong dalhon atong mga anak sa tiilan sa Ginoo. Ug ako na ning gibalik-balik igsuon. Kita pod mga ginikanan nga nag-lead sa atong mga anak paduol sa tiilan sa Ginoo. Kita may una, numero 1 nga muduol sa Ginoo. Unsaon pagsunod sa atong mga anak, sa atong tambag, sa atong giya. Unsaon pagsunod sa atong anak igsuon nga muduol sa Ginoo. Kung kita pod layo sa Ginoo, di na pwede igsuon. Kung gusto ta nga atong anak maduol sa Ginoo, kita may unang muhimo anak. Musunod atong mga anak. Kaya ako na ning balik-balik igsoon. Kung ano ang nakikita ng mga bata sa matatanda ay naging tama. Mao na nga kita may gihimong ihimplo nila. Labi na mga ginikanan. Amen. Kay di ta effective mo giya sa atong mga anak. Di ta effective mo panton, no? Mo tudlo, mo correct sa atong mga anak igsoon. Kung kita pod otro pod ang badlungon. Ako na ning gibalik igsoon. Di ka pwede mo ingon sa imong anak-anak, gusto ko mo dako ka nga wa kay bisyo. Anak, gusto ko nga buutan ka. Anak, gusto ko nga mudako ka nga wala ka maminyo ka pero dili ka makapil-apil ng kabit-kabit, anak. Anak, gusto ko nga mudako ka nga mao na pero ikaw nga nagsulti igsoon, lulong sa makadaot nga bisyo. Anak, di ko gusto nga mahimo kang palahubog. Apan ikaw nga nagbadlong palahubog kang dako. Do you think your children will obey you? Dili, di ka epektibo, habol. Og nanigbas ta na habulan imong sundang, dili ka dulot, dili epektibo. Ang imong tambag mo untol ra na balik nimo. Mura kang naghampas og bola sa pader, hingbalik, himbanda nimo. Kay kita pod utro pong badlungon. Amen. Mao na igsoon nga kita mga ginikanan. Kay it is our duty, it is our task, our mission to guide our children, of course, to the Lord or unsa man sa maayo nga pagtudlo or sa insaktong dalan. See to it that we parents become a good example to them. Labi na atong mga anak, bright na, nagtanaw na nato. Papa, ingon na utro po ka. Mama, labaw pa ka. No, dili ta pwede mo giya nila kung kita giyaan ng dako. Yes, we are not perfect. Pero kung mahimo na to igsoon, mga ginikanan, dili na to pakiton ang atong mga anak sa atong mga binuhatan nga dili maayo. Kay sundo na nila. Na ako'y nadunggan mga ginikanan, daghan nga, ug mag-away daw sila, dili nila padunggon ilang anak. Unya ra sila mag-away kung mo eskwela na yung anak. That's the best example. Kay dili sila gusto nga makadungog ang ilang anak, kay basin sundugon. Kuha ninyo. Mao na, kay nga naman, dili lalim atong duty as parents sa atong mga anak. As what I have said, igsoon, ang kaugmaon sa atong anak posible magsugod sa balay ug nagdepende sa atong pagtudlo, atong pagmatuto mga igsoon. Manang ako igsoon, gahapon gibas akong anak. Kaya ako daw ang gitudluan og Panginoon. Siyempre, niya nakita niya nga kating-kating, gi-edit-edit. Igsoon nga ni akong anak, 7 years old. Kunya,
kana usahay magkanga siya mo pronounce. No, mao nang putol-putulo na ko usahay ana something ana ikson niya. Ako siyang gigiyahan, at least gigiyahan gitudluan ako siya og pangginoo. Wala na ko siya tudloi og binuang, no? Actually, na times maingon akong anak, na times ikson nga kung kwaon niya akong anak niya masakitan ko kay maingon siya nga pagibuli ko. Okay? So ako iksoon nga salbahi sa una. Ako igsuon nga barumbado sa una. Kabalo na mo sa pas na ko. Unya, basta basa guliro, no. Normal na sa mga adik-adik. Sa diyang nalulong ko sa una sa 16 ka tuig kapin sa illegal nga droga, apil na ng kamal dito. And then aside from that, I was a former criminology student. Nya naa mi karate. Sa time na mo, lahi sa uban nga bag-o nga criminology nga among nasundan. Sa time na mo, grabe jud og ang sparring na mo, lupad-lupad magkadugo gid. No, grabe. Unya, nakadungog ko sa kong anak nga gibuli siya. Pag isumbag ko, something, una-una na ko, tudluan ko ni karate akong anak, mao to nga nipalit ko og pansimbag. Gibadlong ko sa kong asawa, inshallah, ayaw tudluin nga na, paubos lang ta, pailob ta. Nga na, no? So, nga na ba, no? So, mao to nga, wala ko tudluin ko, sayang nga. Kaya ako siyang gitudluan og street pants nga, sumbag ka na, nga na. Tanaw na ko, kung ako ni siyang tudluan, yung makasa ni, unsa na ikasulti sa ubang tao, mao ni anak, pastor, something nga na, bitaw. So, mao na nga, pailob lang ko, ikson, sakitan mi. Pero, amo siyang gitrain nga magpailob, magpaubos. Dungog namo nga, bahalag moingon ang mga ubang tao nga, mawa man ka musukol, nga dako man ka nga, dakuon man guni akong anak, akong tao ba? Siya may dako kayo nga pinakabata sa ilang kuan. Kay na grade 1 ni akong anak, 5 years old. Grade 2 siya, 7 years old niya. Karong grade 3, July, karon hapit na, magklase sila. 7 gyapon yung edad. Mao na nga, siya pinakabata, pero dako siya. So, wala ko siya inang ang pasukulon. Ako lang, paubos lang, hilak lang. Balag ingnon ka og talawan or bayot, at least, wala ka nakapasakit. Nga na, bitaw. So, mao nang gitrain na mo ni siya igsuon, paduol sa Ginoo niya. Maayong pamatasan, pareha ganina. No, ningingon siya sa short video nga. Before siya mo cellphone, namin siya cellphone. Kay gipalitan lagi cellphone kay giingnan sa akong asawa, gikondisyonan niya. Kung ma-honor ka kay naami siya sa science class niya mga kuan lisod ba. Kung ma-honor ka palitan kag cellphone, na-honor man, palitan cellphone. Mao na nga nasa cellphone pero limited niya ang anak igsoon. Di ni siya magunit og cellphone kung wala siya kaampo pa o kabasa og Bible. Iyang giuna ang Ginoo. So iyan ang gihimo everyday kay gitrain na mo. Then gibasya, then we don't care. Ang importante igsoon, nalipay ang Ginoo sa mong gihimo because it's biblical kay para ra punis ugma sa atong mga anak. Nya ako sa igsoon, paminaw mo, nga nagtrain niya. Akong asawa sad nga nagtrain niya. Nga anak pagbasa og Bible. Wait, igsoon. Kami sad nga nagtrain nga magbasa kag Bible anak, magampo ka. Nakita sa na niya namo. Kuha? Again, kami sad nga nagtrain sa among anak nga, anak magampo ka before and after sleep, and then inig mata nimo magbasa kag Bible before ka mo unsay imong buhaton. Okay? Kami sad maot sa na yung nakita namo. Okay? Nayusay maglumba mi gampo, magkamagtak oy, galumba mi pulipul usay mauna akong sawa ako, something anak bitaw. So usay mawahi akong anak kong mata, makita namo nga nagluhod, nagampo. So iyang nakita namo parihara sad sa among gitudlo niya. Mauna nga among anak igsoon. Dali ra ning sunod ning sanong sa among gisugo gitudlo kay nakita man sad niya namo. Ang gusto na ko ipaabot igsoon maone. Kita nga mga ginikanan nga mugiya sa tong anak, atong sigurohon nga good example to role model ta nila. Kay kita ang unang gitanaw sa itong mga anak. Amen? Dili ta pwede magtudlo-tudlo sa itong anak, madlungon ta. So, wala na may right na, kay right. Kay anak na to na, pero, sultian ta mo, dili ta effective. Wala man ko ning ingon nga, kami, pastor, mga salbahis mi, di na day mi pwede mo correct nila. Nagon mo ikatungod kay ginikanan, pero akong ikasulti, dili gud ta ingon nga effective kayo nga guide nila. Why? Kay, ang gitanaw mong nila. No, moingon man na, labi na atong anak, mga bright. Papa, mama, tudlo-tudlo, nga di ko manugal, pero sugar roll kay, dugay mo uli, sigig tungit, sigig madjong, sigig patad, og ngani, ngana, no? Ang bata, igsoon, laki rabang mga bata ron, modern generation karon, mga bright kayo. Kabantay mo? So, dili na siya basta-basta nga mo sunod sa itong mando. No? Mao na nga, see to it, i-make sure na to nga kita nga mga ginikanan, nga ninggiya sa itong mga anak,
mga maayos atang ehemplo nila. Okay? Balik ta sa pulong sa Ginoo. Panultihon 22:6 na nagingon dire. Tudloy ang bata kung unsaon niya pagkinabuhi o ginumduman niya kini sa tibuok niyang kinabuhi. So, mao day ni rason ni Solomon. Kay ang bata pa matudluan pa. Now, kung unsa imong ibutang ma-input ba, no? Ibutang nimo, isulti, itudlo sa bata igsoon, iyan ang i-absorb unya. Mahinumduman daw na niya hangtod mudako siya. Iyang i-apply, no? So, bisan ako igsoon ako mahinumduman sa bata pa nga mao ni gisulti ni mommy ni daddy, ana gahi lang jud ko usahay kay. Nahimo kong adik-adik. Actually, igsoon akong mga ginikanan wala man magkulang nako. Siguro ang uban maka-question nga, imong papa pastor man sad, imong mama pastora, pero why is it nahimo pa man kang adik-adik? Igsoon, prangkahan ta mo akong ginikanan, wala magkulang og giyan ako. Pero lang tungod kay nakabarkada ko og mga adik-adik. Mao na nga lesson ni nga atong mga anak pod igsoon, ato sanggihan sila nga magbantay sad sila, no? Sa ilang mga barkadahon, amiguhon kay ako igsoon. Yes, nagbata ko nga Kristohanon. Wala nagkulang akong mga igsuon, akong mga ginikanan o giyan ako pang Ginoo. But pagka mao lagi to nakabarkada ko og mga adik-adik, no? Drug pusher, mao to nga natakdan ko. Biblical po na bad company corrupts good character according to Apostle Paul. Mao na nga way kumpiyansa, no? Part ni nato, no? Lesson learned na igsoon nga kita mga ginikanan ug naman tay mga past before, kuhaan na tong leksyon niya atong itudlo sa atong anak. Amen. Kay diha naman tagikan pareha nako, niagi na ko ana. Mao na nga nagsige jud mi og giya sa mga anak igsoon kay nga naman tungod kay bata pa. Ug ako na ning gibalik-balik igsoon, ganina ako ning i-share nga. Ang usa ka kahoy gamay pagalina siya, pero ang iyang sanga hiwi, kabantay mo. Pero tungod kay bata pa siya, bisag hiwi ang sanga igsoon. Tungod kay bata pa siya, pwede pa siya mabawog, pwede pa siya patungan, pwede siya patungan ang uban, patungan niya hiktan, matulid siya ngano man. Kay bata pa man, matulid pa ang kahoy kay linghod pa. Pero kung mo abot lang og mature na siya or hamtong na, labi na tigulang na, kabantay mo ng mga karaan nga kahoy, bawga na, di ka kabawog, gahi kayo. So mao ni gusto ipaabot ni Solomon nga, ang bata, samtang bata pa sila, kanang ilang pagkabata, mao na siya usa ka dakong oportunidad nga ato silang giyahan. Kay matudluan pa na, magiyahan pa na, matulid pa na, mutuo pa na, kumpara kung tigulang na sila nga atong giyahan, nga awahi na or ulahi na ang tanan. Amen? So mao sana nga importante, igsoon nga atong mga bata, atong giyahan, dako kay tag-part igsoon. Okay? Nya nagingon po diri si Solomon igsoon, maura gyapon ni. Panultihon 13:24 lesson. Kung dili nimo pantunon, kastiguhon na bunalan. Sa laing version ani igsoon, kung dili nimo bunalan ang imong anak, wala mo siya mahala. Tanawa? The best usa sa sign nga atong gihigugma ang atong anak, kung makasala labi na dako-dako ang sala, bunalan na to. Kung dili daw nato sila kastiguhon or bunalan or pantunon, wala mo sila mahala. In other words, ato silang gitulirit. Ato silang gipauyunan. Okay? So, dili day sala ng bunalan ang atong anak. As long as kana pong kontrolado na to, nga ato pong gikontrol atong emotion. Bata pa baya? Ma-child abuse ta na, mapriso ta. No? Kana pong ego rapod nga bunal para niya or para nila. No? Kay kung dili daw nato sila bunalan or kastiguhon, pasabot na, bisag nakasa sila, wala nato sila higugmaa. Part sa paghigugma ang bunal. Di ba, unsay gingon ni sa pulong sa Ginoo also mga igsoon nga, ang Tinoo daw nga mga anak sa Dios, iya sa nanggi kastigo, disiplina. So kung kita pod mga ginikanan, kung tinuotang nahigugma sa atong mga anak, nagtan-aw na ko akong anak, makasa bunalan. Amin ba nak? Oh, gibunalan na ka? Oh, gibunalan na po ni siya kadaghan. Basta makasala. Og dili sala sa mga ginikanan. Ngayon naman, sign ni nga to silang gigugma. Concern ta sa ilang sayop. O concern ta sa ilang ugma. Kay dili ta gusto nga iyang padayunon iyang sayop. O niya mahimo siyang dautan inig kadako.
Kay matod pa ni Solomon, bata pa lang, ato siyang koreksyonan, ato siyang bunalan. Kaya nga naman, iyan yung daladalahon inigdako. Makinumdum sila inigdako. Mao gyud salaa ay nga gibunalan ko pagkabata. Di ba? So dili na ko ni buhaton kay bunalan ko sa una mao ni. So dili ni maayo, masukko ang akong mama ug papa labos tanan masukko ang Ginoo. Di ba? Apan kung gihigugma mo siya, imo siyang pantunon. Okay. The best way, one of the best way to express our love to our children, bunalan sila kung makasala. Niya ato pong pasabton. Amen? Ni kung magbunal, nabitaw ko'y nadungog testimony mga igsoon nga, siya nagbunal siya sa iyang anak, naghilak siya. Kaya iyang anak naghilak, looy kayo iyang gibunalan, naghilak siya, kay kinanglan man bunalan, kay nakasala. Dili, sakit pa rin nato ginikanan nga, atong bunalan atong anak. Pero kinahanglan kay apil na siya sa paghigugma nato nila. Wala nato sila gitolerate. Kay kung ato silang pasagdan, di bunalan, pauyunan, tabla ra igsoon nga ning uyunta nga inigkadako, mahimo silang dautan, ug matod pa ni King Solomon dire, mahimo siyang kaulawan sa iyang mga ginikanan. Na, sige ngon dire akong balik ko na ganina. Panultihon 29:15, second line, kung patuyangan ng usa ka bata, mahimo siyang kaulawan sa iyang ginikanan, inahan or amahan. No? Kung ato siyang itolerate, patuyangan, bisag unsay gusto, bisag dili na maayo, ihatag kay naay kwarta. Nabitay nga na, dagang napriso mga dato, nganuman, pinatuyangan, unsay i-request antod, wa siya kay ba, ang iya din gipangayo para palit na og syabo. Mao na igsuon nga napriso, pangutanan ako mauni, spoiled boy ko, pastor. Nga na, unya unsay akong pangayoon ihatag ni mama kanunay. Mao ni sige ko palit og syabo na priso. Ana something ana bitaw no. Kung ato daw gipatuyangan igsoon atong mga anak bisan kabaluta nga sala na is mahimo siyang kaulawan sa kanato. No? So sila may posible nga atong mga anak igsoon kung atong itolerate ang binuhatan nga di maayo. Posible nga makadaot sila sa atong dungog. Nindot kay tagdungog sa palibot, mga nindot kayo, kagalang-galang. Pero tungod ra kay atong anak, dautan, drug lord, adik-adik, posible nga mapaganta. Kaya nga naman, sa bata pa lang, ato man gipauyunan. Mao na ingon si Solomon, bata pa lang pantunon, bunalan, tudluan, koreksyonan, giyahan paduol sa Ginoo kay wala gyoy lain makapabuutan unas tanan sa atong mga anak ang Ginoo. Ang di nato mahimo igsoon, mahimo sa Ginoo. Amen. And then, napadre, panultihon 23, gyapon 13 sa 14, ayaw pagpanuko, pagbunal sa usa ka bata, dili makamatay kaniya ang bunal. Okay. Ayaw pagpanuko ay pagpanton sa usa ka bata, dili makamatay kaniya ang bunal, kung dili makaluwas hinuon kaniya. Wow! Kabantay mo? Ang bunal na igsoon, dili daw makamatay, kung dili makaluwas niya. Yes, maluwas siya kay mabuutan siya. Matulid siya. Mudako siya nga mahimong maayong ehemplo. Mudako siya nga may naglukon sa Ginoo. Mabita niya akong anak, igsoon, akong gitrinak. Sige. Verse, unya, amo man ni siyang pangutanon, igsoon, unsay imong nasabtan. Kay, naiuban mga bata, nak, basag Bible. Basag Bible. Mana ko basa ma. Kami, akong asawa, lahi, labi na akong asawa. Nak, nagbasa na kag Bible, nagsilpon na lagi ka. Mana ma. Sige be, pangutanon di ka sa imong gibasa. So, lahi na akong asawa. Pangutanon na niya among anak kung unsay ang gibasa, unsay nasabtan. Kay na may uban mga bata nga nagbasa ra kay gisugo sa ginikanan. Pero kami lahi magbasa, amo yung unsa may nasabtan nimo, unsa man, unya, unsa man nimo i-apply as something nga na bitaw, no? So mao na igsoon kay ngano man mudako duha ra may mahitabo igsoon sa atong anak. Ang atong anak mudako nga maghatag nato og dungog or mudako nga makahatag og kadaot sa tong dungog. Again, igsoon. Ang atong mga anak, duharay may tabo ining dako. Mudako sila nga maghatag natog kalipay or dungog. Or mudako sila nga makadaot sa atong dungog. Ang atong choice, ang pagpili, ang paggiya nila, nara nato og karon nato na buhaton. Ang ugma sa atong mga anak, magdepende kung giunsa nato sila pagtudlo og paggiya. Amen. Muna igsoon nga samtang bata pa, atong giyahan, labaw sa tanan, giyahan, paduol sa Ginoo. Mao ginay number 1. Nganong mo ingon kong number 1? Mao ni siya.
Once ang atong anak igsuon, pamina mo, look at me, mga parents o kanong mga ati o kuya diha nga nay mga manghon nga bata pa. Ngani siya mga igsuon. Nganong miingon ko nga number 1, ipaduol sila sa Ginoo. Ngani siya. Once ang bata magdako nga naay Ginoo. Once ang bata magdako nga magtubo na simbahan. Once ang bata magdako nga nailhan nga Ginoo. Dakong posibilidad nga magdako sad na siya nga naay kahadlok sa Ginoo. And once ang bata nagdako nga naay kahadlok sa Ginoo, mahadlok na mubuhat og dautan. Mahadlok sad na sa ginikanan. Mutuman na sa ginikanan. Bisan tungod kay nasa kahadlok sa Ginoo, bisan wala siya makit-i sa iyang ginikanan, wala siya makit-i sa iyang ati ug kuya, tungod kay in the first place nasa kahadlok sa Ginoo kay nagdako man siya nga naa sa sabakan sa Ginoo. Dili siya mubuhat og mga butang nga wa nalipay ang Ginoo. Bisan wala siya kit-i sa iyang mga guardians. Amen? Kaya nga naman, in the first place, unas tanan, nasa kahadlok sa Ginoo. That is why, I want to encourage right now, all of the parents who are watching this time, mga ati ug kuya, atong giyahan atong mga anak. Dalo na to simbahan, itudluan na to pagbasa og Biblia. Ayaw gyud limitahi gyud igsuon kanang cellphone. Ako igsuon, kabalo na mo, ako na ning gibalik-balik nga, as one of the lecturer here, sa mga badaks, sa mga seminar, speaker ko, sa mga pamilya, dagan, mga thousands of people, nga basta dagan. Igsoon, as one of the motivational speaker, there are so many parents ning approach na ako, ning ingon nga, sir, ang akong anak, mauni, di na masugo, no? Usay, balikason ko, nagatubang sa cellphone, nag-email di ay, na-addict na, nabuang na ani, niya, na ako'y nahibawaan sir, nasakpan ako akong anak nga ning tan-aw na daw og mga pornography. Yes, kay ang pornography ron igsoon dali ra ma-access even mga bata. Mao na nga ato jung giyahan og limitahan nato ang ilang oras sa cellphone. Again, limitahan nato. Kabalo ba mong igsoon nga majority sa social media binuang kabuang walay moral nga makuan sa mga anak nato. No? Mao na igsoon nga lisod og ang mo educate nila ang social media. Dapat kita ang unang mo educate sa atong mga anak kay gipiyal na sa Ginoo isip bililhon nga gasa nato mga ginikanan. Accountable ta sa pagpadako sa atong mga anak. Biblically, again, dili ta managana pagbunal kung makasala, pagpanton, pagkastigo. Dili nato pauyunan kung makasala, dili nato itolerate kung dili atong giyahan bunalan unya pasabton nganong atong gibunalan. Labaw tanan atong giyahan paduol sa Ginoo. Tudluan na to pagbasa og Bible. Tudluan na to pagampo. Kay kung imo na siyang buhaton igsuon, mahimo ng normal or natural nila. Pareha sa akong anak igsuon, gapo nangaon mi didto mi sa McDo. Okay? Daghang tao. Pero paingon ako anak, ampo. Ang uban po bashers nako diri sa Facebook niingon nga di man ni kinahanglan nga magampo sa public, hipokrito. Hipokrito? No, I don't think. Hipokrito hinayon akong anak, no? Depende na sa motibo. Akong anak naanad nga sa public mo ampo. Kay in private amo siyang gi-train. Mao na nga bisan sa public so hipokrito rin ang anak. Murag sobraan ra pud ta self-righteous. Bitaw. So may labot sa akong anak nga. Pag ingon ako igsoon nga, nak pray. No, tanaw ko puno kayo ang McDo igsoon, daghang tao kay normal man na. Pero gilihans ni ang pagkaon. Lord, panalangini ang pagkaon ana kay gi-train na mo. Ingana ta mga ginikanan nga makahatag og impact. Ug again and again before na ako ni end, kita sad mga ginikanan nga ning tudlo sa atong anak. See to it nga good example ta nila. Role model, mayong sulundon, maayong panag-ingnan kay posible bisag unsa atong iyaw-yaw nila pero kita utrong badlungon, di pud ta sundon anak. Magsugod nato. Kita mga ginikanan gitan-aw sa atong anak. Manang again, mauni rason nganong mahinungdanon ngang atong mga anak atong giyahan, tudluan, ato silang i-guide sa kamatuoran sa saktong dalan. Kay para ra pud ni inigdako nila, para ra pud ni sa ilang kaugmaon ug labaw tanan para makahatag sad sila og mayong dungog natong mga ginikanan. Kaya kung balikon duharay kapaingnan sa atong anak. Maghatag sila nato og maayong dungog or maghatag sila og kadaot sa tong dungog. Amen? Magampo ta. Hallelujah.
Lord, salamat sa imong mensahe kanamo may tungod sa paggiya sa among mga kaanakan, Ginoo. Thanks so much for your word, another topic, Ginoo. Another wisdom, Ginoo, pagtulunan nga imuhang gipaabot kanamo nining kabuntagon. So, I pray right now to all of the parents who are watching this time, mga ati ug kuya, Ginoo, nga nay mga manghod, nay mga anak, Ginoo, I pray nga amo jong mabuhat, Ginoo, ang task nga imong gihatag namo nga kinahanglan nga among giyahan ang among anak nga muduol nimo, Ginoo, saktong paggiya pinasikad sa Biblia kay maunay gikahimut-an nimo, Lord. Ingon nga ang among mga anak usa ka bililhon nga gasa nimo namo. Imong gipiyal namo, so accountable mi sa pagdisiplina, sa pagmatuto, pag-nurture sa among anak, Ginoo. So Lord, I pray to all of the parents right now, tagai mi kaalam unsaon pagmatuto, paghiya sa among anak, nga amo ni silang magiyahan nga pinasikat sa balaang kasulatan ug nagsubay sa imong kabubuton, Ginoo. Dalaygon ka, Lord. I pray, Lord God, sa tanang mga ginikanan karon, if ever ilang mga anak, Ginoo, mga badlungon, tabangi sila, Ginoo. I pray nga ilang mga anak, Ginoo, mahimong matinumanon sa ilang ginikanan, Ginoo. Labaw sa tanan, naagid unta sila ikahadlok nimo, Ginoo. Kay ang tanan magsugod kung naami kahadlok nimo, Ginoo. Di mi mabuutan kung kami-kami lang. Kung di kay apil namo, Ginoo, mga ginikanan sa pagdisiplina, paghiya sa among mga anak, dili gyapon mamubuutan among mga anak. So Lord God, we need you. Kay diha kanimo ang tanang butang mahimo, Ginoo. All things are possible. Again, thank you, Lord. I pray to all of the parents right now who are watching kaning mensahe nga among nadungog karon, mao ni hinungdan, Ginoo, nga kanunay na gyud ming mumugiya sa mong anak, kanunay ming maglantaw, magtan-aw sa mong anak nga amo silang magiyahan sa sakto jud nga dalan nga imong kabubuton, Ginoo. Kay para sad sa ilang kaugmaon labaw sa tanan aron maghatag pud sila og maayong dungog kanamong mga ginikanan, Ginoo. Kay magsugod, Ginoo, ang hayag nga ugma mag-start, Ginoo. Or ang ugma sa among mga anak mag-start diri sa panimalay kung giunsa namo sila pagtudlo, pagmatuto, pagdisiplina, paggiya, Ginoo. Again, I pray to all of the parents right now, tagai migdugang pailog, Ginoo. Kay usahay na yung mga bata, labi na ang karon nga generation nga gahi jud kay mo sunod. So Lord, we parents, I pray nga tagai migdugang pailog, kaalam nga langit nun gikan kanimo nga puno sa gugma, unya makontrol sa namo among emotion, Ginoo. Dalaygon ka sa walay katapusan. I pray nga kami mga ginikanan mahimo jong maayong ehemplo sa among anak. Kay usahay sayang among pagtudlo, Ginoo. Kung kami sad mga dili good example, mga badlungon. So Lord, I pray nga kami sad mga parents mahimo ming good example, role model to our children. Labaw sa tanan, duol mi sa Ginoo kay gitan-aw mi nila, Ginoo. Aron mo duol sad sila sa Ginoo. Thank you, Lord. Again, dalaygon ka sa walay katapusan. Continue to bless all of the viewers right now, Ginoo. Unsa man ilang mga problema, ilang kabugat, ilang gipasan karon, kasakit or any problem, battle, struggle nga naa karon giatubang nila, Ginoo. I pray nga tabangan nimo sila, Ginoo. I-comfort sila, and then ang pinaka-need nila nga milagro karong taknaa imong ihatag kanila, Ginoo. Ang pinaka-gikinahanglan nila karon nga milagro, Lord, imong ihatag. Let your power, your miracle will manifest, Lord God, on that area sa ilang kinabuhi karon. In Jesus' name. Thank you, Lord. Salamat kayo. Salamat, Ginoo, nga ikaw nga amahan kanunay nagtan-aw sa sitwasyon sa imong mga kanakan. You are our loving Father. Ug dili ka gusto nga kami imong mga anak, Ginoo, nasa mga problema maghilak apan imong ikalipay nga i-provide nimo ang needs kanamong imong mga anak, Ginoo. Again, thank you. I declare miracles, Lord God, sa imong mga kanakan karon nga nanginanglag milagro sa area, again sa area sa ilang kinabuhi karon nga diin need kayo kanila, Ginoo, diha ka mo manifest in Jesus mighty name. In Jesus mighty name. Lord, thank you. This time we claim the victory. We claim the breakthrough, the blessing, the miracle, Lord God. We claim it by faith. And hilamang ming kapiyalan, takos ug angayan sa panalangin nga imong ibubo kanamo. Mao kini ang among pag-ampo, Amahan. Amo kining gipangayo
gipasalamatan daan pinaagi sa ngalan sa imong bugtong anak nga si Jesus nga mao among bugtong agalon o personal nga manluluwas. Amen ug amen. So that's all for this afternoon and morning. So, akong ibalik ang dungog ug himaya sa tumbuhi nga Dios igsuon. Salamat mga viewers, and again, ang atuang nadita YouTube channel og ang link sa atong YouTube channel naa ni nga caption, free to subscribe. So 800 plus ang atuang subscriber dito igsoon kay bag-o pa man to. No, so again, this time ibalik na kong tanang dungog ug himaya sa tumbuhi nga Dios. See you again next time. Ako nag-aampo kanunay nga ang grasya, panalangin, kalinaw, kalipay sa labawng makagagaw mag-uban kaninyo igsoon. And today is gonna be a victorious day for us. A day that full of blessing, favor from the Lord. Tanang buhat sa inyong kamot, panalanginan sa Ginoo. Abanti ta igsoon para sa kamayaan sa Ginoo, no? So keep safe everyone, and then say kabilin mo na. Ampo amping abante. To God be all the glory. Okay, so see you later igsoon. God bless. Salamat sa Ginoo, brother. Thank you po, pastor. You're welcome igsoon. Dili man ko kailan nimo o dili na ko ma-mention imong name kay ininsik man. So see you next time igsoon. Makalugar ko dili lang ko musaad. But as what I have promised, as long as I have the opportunity nga mag-live, I will grab it para mag-live ta. Ang dakong kahoy, pastor, na sa proper sa city sa Moa. Kay ubos na jud. Okay, igsoon. God bless igsoon. Brother Lord James Talingting, 1 over subscriber. Salamat pastor, long live. Long live sa igsoon. God bless. Ang Dios magapanalangin atong tanan. Salamat sa Ginoo brother. Pasensya kayo ganina brother. Okay ra kay brad. Kasabot ko nimo. Kaya ko nga mahan masakitan sad ko kung ang atong anak ibas labi na ang gibuhat maayo. O kasabot sa ko nimo brother kay balo ko nga na-bless ka sa akong anak. Kay ningingon ka nako nga unta imong anak musundog sa akong anak. No? So sagdi lang abante ta no. Kay we are not fighting against the flesh and blood, but against the rulers and principalities of this dark world. So mga daotang espiritu atong kontra dili tao. Igamit lang to sa demonyo. So again, keep safe everyone. To God be all the glory. And before na ako ni siya putlon, I just want to encourage everyone to invite your friends to follow our page. Kung kayo kalimot ang atong YouTube channel, naa ang link ani nga caption ikson. Again, to God be all the glory. Ampo amping abante.